Sir, may gabi sir. Hello, mayong gabi diha. Gapo? O, sa may ato ay kalagad sir. Mangutan na lang ako nimo kung okay ra ba nimo diha. Sige sir. Nakoy kuan po din ba? Kining Shoulder Band Pictorial Bible Dictionary. Aman, aman. Tanaw. Sir. Kana kompleto ni siya na ni siya ISBN so karaan jud kay kay panahon pa sa kong lolo. Unya dawaton ba nimo gapo mangutana ko nimo ba? Nga kining Orthodox Church ang ilahang Pasko di ay January 6. Then pagka 323 si Constantino nagmugna sa daan ng December 25. Kinsa may tinuod ni iniilho na tong Basaha tinuod sa, sir, basaha sa lang sir. Basaha ang statement ana sir. Basahon sa nato. Sige sir. Sige atong basahon ha kay aron ang maminaw sa liha pag makadungog pud sila ba. Kay kini ato ning git wa man gyud ko ingon nga misupak gyud ko ani kundi ako lang sa puning timbang-timbang ug asay tinuod. Kana bang December 25 o kana bang January 6? Sa page 163 atong mabasa diri Shoulder Band Bible Dictionary ni siya. Tunaan ni siya ay ISBN kompleto ni siya kay karaan jud ni siya nga Bible Dictionary. Unsa man nga sir naanay imprimatur wala? Wala man na siya imprimatur So kanuban dili na siya sir. siya. Dili na siya Katoliko nga libro, Protestant na siya. Unya the fact dili po na siya standard references. Kay kung maingon tag standard references ginagamit bisan dili mga Kristiyano. Secular ha. Kada dili na secular. Ato to pa din tinuod. Religious book na sa mga Protestanting gama kanang Bible dictionary. Namo ko mga Bible dictionary dire. Nagali ko'y Catholic dictionary dire. So kung moingon sila diha na sa paminaw sa kung moingon sila diha nga ag Christmas nga gisaulog sa Katoliko, iyas pagano wala tay mahimo ana ilahara man ang pagbiyo kay Protestante man na. Gawas kung makahatag kag standard. Pero ma-research na to, pero uyon ba ka nga ang Orthodox Church nagsaulog na sila og January 6. Wala tay mahimo ana bro kay ilaha man na. Dili man mi Orthodox, ilaha na. Sa to pa matod pa din hiya diri Christmas, the anniversary of the birth of Christ. And its observance celebrate almost Protestant and by the Roman Catholic on December 25. By the Eastern Orthodox Church on January 6. And by the Armenian Church, ang Armenian Church pod January 19 of the first mention of the observance of December 25. It's the time of Constantine natong 325. So kinsa may ilho natong tinuod niini? Ilha ang kuan bro. Ilha ang Roman Catholic Church nga celebration December 25 kay kanang imong gibasa. O pasabton ka na. Pasabton ka na. Kung ilho na to ang Roman Catholic Church mo ni tinuod nga adlaw na tawhan ni Kristo nga December 25 nganong naulahi man ni siya kaysa Orthodox Church o sa Armenian Church. Ulahi ang unsa may ulahi na imbento ang December 25. Kano saan na imbento di ang December 25? 325. Kinsay nag-imbento? Panahon ni Constantino. Daingon dia nga invented by Constantino, nabasa nimo? Di namog nahimo lagi gihimo lagi na ni Nabasa ba sa dictionary nga imong gibasa nga invented by Constantino? First mention observance by first mention lang dili imbentong Constantino. Niatong 325 ang pangutanan nako nganong naulahi man ning Roman Catholic kung mao ni tinuod ang Roman. Wala man na maulahi ang Roman Catholic, husto man na imong gibasa diha nga December 25 paminaw sa sabaw. Husto na imong gibasa diha nga sa ang December 25 birthday ni Kristo gisaulog sa mga Roman Catholic Church. Kung naay Orthodox diyang nagsaulog og January 6, ilaha na. Kay wala naman ang ilabot ang Katoliko ang Orthodox kay ni-split man na. Ayaw sa. Di ka nang giingon nimo diha nga gimugna ni walay mugna ni Constantino diha. Basahan na ba gimugna diha? So sa karon. So ang imo bang uyunan nga ulahira kining
sa Roman Catholic nga pag ila nga kaning Christmas Dili lagi na ko na uyunan. Kay wala giingon diha nga ulahira, gimugna. Unya wala kay nabasa da invented by Constantino ang December 25. Oh. Kanang 325 kinsa may una ana sa Orthodox o kanang 325 panahon sa Orthodox? Kanang 325 kung naamang gali first gi-introduce ni Constantino diha ang December 25, normal na sa iyahang nasod. Kay illegal man ang Kristiyano sa ilahang nasod kaniadto. Sawa pa makonverter si Constantino. So kung nag-introduce siya na mga tuiga og kanang gitawag December 25 birthday ni Kristo, natural la kay ang iyahang kung ang iyahang silbi kung asa sa na-convert, mao man na ang gitawag na tugkuan, mao man na ang gisaulog. So siya igo lang siyang nag-introduce. Walay founder o walay imbento da imong gibasa, pataka ron. Sa may ilho na tong tinuod kanang January 6, kanang January 19 o December 25, asa may tinuod yun ana? December 25. December 25. Nung naayon nagsaulog Karon kay January 6, wa December 25 milabot man. na. Karon kay December 25 man. Ang Roman Catholic gikan sa Orthodox Church. Sige kan sa Orthodox Church. Oh, gikan sa Orthodox Church. Asa man ka nagakita Roman Catholic Church gikan sa Orthodox Church? Gikan man gyud mo sa Orthodox I-provide ang imong ebidensya, standard reference nga ang Roman Ay, Catholic Church gikan sa Orthodox Church. Na ay daghan Eh paggawas ang isa lang, daghan man ka, tayo kog isa. Oh. Ang Orthodox Church nagtuo po na sila nga nagtuo sila ni atong may ko mangutana og nagtuo ba. I-provide ang imong ebidensya before ka mo proceed yung pangutana. I-provide. Pagka 1054, mipiya mo. Ayaw lagi ay ng opinion. Paggawas ng imuhang dokumento dia, standard references. Atong 1054. Bro, ayaw ng kapitulo ba bersikulo laway, ipagawas ang imong ebidensya, standard reference nga una pa ang Orthodox kaysa Roman Catholic Church. Sige. Ay daghan. Tagay ko gisa. Naidaghan. Tagay ko gisa. Bisan sampulan ng taka di na ko ni ipakita na ko ni. Ngano di man nimo ipakita? Ngano di man nimo ipakita? Supposedly kung kamatuoran ng imong giwali. Bro, debate public. Ayaw ing nagpublic nang hagit na magdebate nga. Kung kamatuoran ng imuha, ipagawas ng imong libro di kitago-taguan nimo. Kunya naman ni usukol na kanakog debate. Ayaw mo kung hayluhon og debate. Makabantay ka. Kuma naman ka natikuka dito sa Plaza Cebu na tong perting panglimbong intawan ni mo tong librong gidaladala ni mo nga almanakan book of fact. Nya karon mangagit kag debate. Pagawas sa imong ebidensya be. Sa na kay kung akong ikuan be, akong i-record sa nga libro be atong tanawon din. Sa unsa nga libro na? Na ako'y mga encyclopedia oy. Lagi tagay ko isa naman dai. Okay na unsa nga encyclopedia kanang? Kay kanang encyclopedia di lang sana po na ipakita pero kanang bro kamatuoran ni ato dire bro ayaw tago bro kanang sinulat ni Gregorio Saidi sa page 128 nga mas nauna ang Eastern Orthodox kaysa Roman Catholic. Haman na libro ha. Gregorio Saidi ba sinulat ni Gregorio Saidi? Ada ako'y Gregorio Saidi unsa nga libro na? Kana bang World History sa fourth edition kanang fourth edition unya sa page 128. Fourth edition kaning ni ang giingon nimo kana kaning naigiingon diri nga paminaw sa sample lang na siya. Bro ayaw patakag bangag-bangag og gimuhang own opinion sabta ang gibasa sa kasaysayan kay narapat giingon nga ignorance of the history is lack of knowledge basig diha ka padong aton tanawon na ang simbahang is Tagalog man niya ako ag English na akong gihatag sa katungkuan. Kauban ako. Ang simbahang Eastern Orthodox sa pangalawang pinakasangay ng Kristiyano, pangalawa ra magali. Ito rin ang pinakamatandang sangay na mas matanda pa sa simbahang Romano Katoliko kani, older than Roman Catholic Church. In terms of diocese, of course, mas una sila. Pero in terms of simbahan, usaray founder na sa una, si Cristo rasawa pa na sila mo split. Mura bag panlitan karon ba? Moingon ko nga, ang diocese, paminaw sa? Di maminaw. Wanang explain na to ba? Na kanang giingon da in terms of diocese, yes, mas una ang Orthodox da sa Roma. Pero in terms of ecclesiastical kanang pagkasimbahan, usa ray founder na si Cristo ray founder na.
Kaya nga naman, wa pa man mo split ang Orthodox at that time sa panahon sa Byzantine. Now, ang kanang murabag tagaan-tagag sample ha. Una pa ang Santo Niño Basilica de Santo Niño diya sa Maya, Cebu. Kay ikumpara aning amoa diri nga kanang gitawag nato og among parokya. Natural kay una man sila diha namugna. Dire uwahay na ning among parokya. So ana ra sa nang istoryahan na pero ayaw nagikuto nga. Si Pablo nagwali dito sa Roma sumala sa buhat 2028. Buhat 2028 nga ang mga tao nga niduol niya daghay nanuon niya sa tupad di mo kauban nato. Kauban na mo to katong nanuon niya nagpabunyag. Ona paminaw sa ngano mang nahimo nga gilimod man sa kasaysayan nga na wala man nagilimod sa kasaysayan kay gani. Ngano man ang Orthodox wala nagilimod sa kasaysayan kay gani giingon pa sa kasaysayan sa world history ina wa man nagilimod sa kasaysayan kay gani giingon pa sa kasaysayan sa world in a making history nga si San Pablo usa ka banggiitang magwawali sa Catholic Church nigilimod na taka lang ka. Banggiitang kon inyo ha naging libro po nagingon. World history amo ang libro pag soroy. World history lagi, ang world history wala ang nagsulat ana kanang author na ana kundili ang mga pulong nagikan sa mga pari gisulat ra sa dinha sama gud anang pag-angkon gud ninyo nga si Pedro dito Roma. Ayaw lagi basta ang nagkuan niya na si Eusebius ra di ay. Bro kung sa Eusebius kanang mao na nga walay sa Eusebius wala gyud na si sa Eusebius mao na nga kanang mga pag-claim ba gikan ra na siya sa Roman Catholic. Unsa ba pag-claim nga unsa man? Gi-claim ninyo nga kanang ingan ana nga ang tinukod ni Kristo nga tinukod ni Kristo nga simbahan mao nang Roman Catholic pero di gyud na tubag nganong mingon ka nga gikan ra na sa inyo ha Brad nga Roman Catholic ni claim kay nganong ni claim gikan namo ang magkamoy mo claim ana di kami joy mo claim kay nga mingon mi nga kami ang tinuod nga naman kay kamo sad nag-claim pod mo nga gitukod kunuhay mong Kristo tinuod pod kunuhay mo nga Kristo gikan mo sa kasaysayan gikan mo sa Orthodox gikan mo sa Orthodox niya pagka wala bro asa ang imong kasaysayan nga ang Roman Catholic Church gikan sa Orthodox asa pagawas gibasa na gani nimo dili bro wala bro ang akong gibasa ang nasa simbahan Katoliko. Bro, ang akong gibasa, wala ko mangutanag kisay una namang duha. Kay wala ko mangutanag kisay una aning duha. Ang akong pangutana, asa ang imong standard references karon? Secular ha? Nga nag-ingon ngang Roman Catholic Church gikan sa Orthodox, came from Orthodox Church. Sige, gawas. Naasa ko mga kasaysayan kung musukol ka pagawas. Ayaw tago-tagoy kay kamatuoran ning ato dere dapat pang kamatuoran ipagawas na. Kay pang challenge man ako ni pang bro ayaw na pang challenge bro ayaw pa knockout kay kung di mo ipagawas na dire sa atong live ikaw ang ma-knockout kay nga naman wa man nimo ipagawas ang pag-view sa imong mga sakop ang pag-view sa imong mga sakop ingnon ka matay butbuton man tong pastora kay wa may kuan wa na gani kadaan bisan i-search nimo dinha sa mga kuan sa bisan sa Google ra mugawas ang i-search na to sa Google ha history of the Roman Catholic Church tanawon na to ha i-search na to na ay mga kasaysayan jud dinha nga nagtukan sa kasaysayan nga pabor ninyo kay i-search na to ha Google ChatGPT ha ChatGPT gikanis Google ang ChatGPT ha i-search na to kung una ba gyud ang gitawag na to ga gikan ba gyud ang Roman Catholic Church sa Orthodox Church tanaw na to be gikan ba ang Roman una pa man gani inyong Orthodox gani ayo sa nausa man kang atong i-search diri kay ka i-search Google gikan ba ang Roman Catholic Church sa Orthodox atong tanaw ni sige be tanaw na to uy galuding man diara dili wala unsa giingon sa GPT gikan ba ang Roman Catholic Church sa Orthodox
Wala. Dili gikan sa Roman Catholic Church ang Orthodox. Oh, baka kung giganda ko ha. Kung kana lagi mong paistoryahon pero ang libro sa mga karaang kasaysayan mao ni makatugan kay kana Unsa lagi nga kasaysayan na? Unsa kasaysayan na? Kay bisan gani kana lang sinulat ni Gregorio Saidi usa na nadaan. Bro, wala man ang sinulat ni Gregorio Saidi, bro, wala mag-ingon nga Roman Catholic Church gikan sa Orthodox Church. Igo lang nagpahayag si Gregorio Saidi nga mas nauna ang Orthodox kaysa Roman Catholic Church. Yes, in terms of diocese mas nauna sila, pero in terms paminaw sa ba? Nakita ni mo na. Paminaw sa ba? Wala dili man isyu dinig kinsay una. Sa Roman Catholic unya. Samantala si Pablo nagwali dito sa Roma daghan ang bro, dili man isyu dinig kinsay una. Dili isyu diri kinsay una. Ang imong giingon karon deklarasyon nimo nga ang Roman Catholic Church gikan sa Orthodox. Oh, magproblema jud ka ni ron. Paggawas ng imong standard references nga ang Roman Catholic Church gikan sa Orthodox. Sige, go. Naalagay sa akong libro basta musukol ka ugan sa mga ayaw ko, bro, kamatuoran ning ato, bro. Wala tay gitago dire kung mangayo ka sa ako ang standard references so gabilabo lang ipakita na ko na pero imong tago-taguan ngiming kag musukol og debate ayaw ko na daan mo debate kay dito pa lang daan sa Independencia Plaza nahuling na ko tong imong gidala-dala nga kaning iyang gidala-dala nga libro hadlok na ayo sa una panghukom. Ikaw ang nahadlok kay wa nimo gipagawas nimong libro. O da, iyang gigamit ning ang Almanac and Book of Facts. Wa niya basahan nga si San Pedro Santo Papa. Ang iyang gibasa, gitukod ra mo ni San Pedro. Pag okay, be ipagawas imong standard references nga ang Roman Catholic Church una aw gikan sa Orthodox Church. Asa? Ingon kang dagan tagay ko gisa. Kadaga lagi basta musukol. Tagay ayan ang ikadaan ng debate. Dire ba? Brad. Ang kaning ato dire Brad is kamatuoran ning ato. Sharing man ni padaganay ba wala dili man ni ingon nga kanang nang hinambog ta dire kisay maayo mo rason na to. Kaya nga to ba kay kaning mga viewers nato dire karon may siguro nga napoy ni tan-aw dire sakop nimo. Makasaway sa imuha nga pataka ra man ni amigo nga wa man day nahatag daghan man ka hatag na pa kamatuoran man ning ato ipagawas na. Ma-search man gani o nara. Search aman unsa nga source? Sige ha. Sama na imong gikuha nga source. ChatGPT. Sa man mula pa nimo ChatGPT. Sa Chrome lang ta ha. Chrome sige. Akong makuan jud diha og kinsay tinuod kay ma-search man sad nga ang Orthodox sa Chrome atong 33 AD. Okay, Chrome. Mag-search ko Chrome ha. Diara ha. Sige, Chrome. Sa to ha. Diara. Diara. Chrome ta ha. Diara. These are result Orthodox Christianity. What did start daw diri the Orthodox Christianity is the origin church trace the beginning to 33 AD. 33 AD. The day of Pentecost in the Jerusalem. Unsa man ang source imong gibasa? Unsa man ang source imong gibasa? Kuan man basta Google AI. Brad, i-search mo sa Google na nay source gihatag ni Google kung asa na imong gibasa. Sa AI man AI unsa nga AI na? ChatGPT? ChatGPT? AI overview mo ni. Unsa AI overview? Mo man na natukod na itong 33 overview. Unsa AI overview? Mayaman. By the first Christian. Unsa first Christian? Unsa man nimo ni tinuod ni? Unsa may first Christian? Unsa man ni tinuod ni? Unsa man? Nga ang Orthodox Church mo ni unang Kristiyano. Wala tay problema ana ang Orthodox ug ang Roman Catholic Church in the first century ha. First century for the first 1,000 years ang Orthodox ug kanang gitawag na to og Roman Catholic Church pareho kauban ra na. Wa pa mo split ang wa pa mo split ang Orthodox ana. Mo nang moingon ta nga ay paminaw sa. Mo nang moingon ang bro, paminaw sa. Wala ko moingon ha. Ang kanang imong gibasa nga lingon nga ang Orthodox founded by Jesus Christ tinuod na sa wa pa mo split ang Orthodox ana.
Kay manong ni-split sila kay di nila madawat ang gitawag na tog hierarkiya sa mga Santo Papa kada bang pagka-authority sa Santo Papa ba di nila madawat. So nang ay paminaw sa magsapaw-sapaw. Magsapaw-sapaw lagi ba? Simbahan Romano Katoliko. Mao na kanang imong giingon dang Orthodox Church, ang kanang imong gibasa nga Orthodox Church nga founded by Jesus Christ. Tuuhin na lang na pagpasakop na lang diana. Ay, wala ko mayon. Ako lang nang gitimbang-timbang o kinsay tinuod ninyo kay mo. Pareho raming tinuod sa wala pa na pareho raming tinuod sa wala pa na mo split sila. Sa to pa miuyo na ka nga ang Roman Catholic gikas Orthodox. Wala Yes or dili no? kay walay nabasa nimo diha nga ang Roman Catholic Church gikan sa Orthodox. Ang Orthodox may split sa Roman Catholic Church. Og imo jung tanawon ay ba sa katawa kay na-booking naman ka. Og imo jung tanawon di ana ang Orthodox maoy na split sa Roman Catholic Church mao nang nami gitawag schism, great schism. Ay, kisi-kisi Kanang na imong po. gibasa wala questionable man na kay generated di ayo sa mana. Taka ra kada. Ikaw may miangkon god, Wa ningon ko nga gikan me, ningon ko nga gikan me. Wala gapojot-pojot na lang ka kasaysayan nimo da para naa lang jud kay ika-atakis Katoliko kay ang imong giingon nga ang Roman Catholic Church gikan sa Orthodox hantod karon mahuman na lang niya tong live. Wa gyapon kakahatag. Ikaw na ni angkon mismo. Ay, pangkunan man taniya. Ay noon. Agoy. Magaling ba? Ang akong giingon nga kanang imong gibasa, hoy. Paminaw sa ba? Public debate ka po. Ayaw ko hagitag public debate. Ayaw ko hagitag public debate. Kay nadool pa lang kas Plaza Independencia, giadto na kanako. Sa may mayog ako'y muanha diha. Ay sa kay dire sa amo ang diocese dire kita pwede dire debate brad kay gibawalan ang dili mo sugot ang mga obispo dire mo bitan nang kung doon na ko'y gitawag og mga debate kani adto i-held na ko na sa Pagadian City radio station karon maglisod na ta dito paminaw sa oy Pamina sa kay maglisod na ta dito sa Pagadian City kay katong radio station nga mo ang dialoguhan dito nga balor og duha ka oras baligya na di ay sulain na sa nagkatagiya kanang giingon nimo nga daghan kag references ipagawas unsa nga libro ha standard reference nga nag-ingon Roman Catholic Church gikan sa Orthodox Church ipagawas sige Miangkon naman kagapo. wala ko niangkon pataka ra man in taon ka oy ayaw ko pa angkon nga wala ko giangkon. Sige. Ikaw nag-ingon nga ang Orthodox Church o ang Roman Catholic, simra na sila kanya. Sim. Pero ako mo ingon nga mas una, wala ko mo ingon. Nahimo na siya, nabungkag na siya tong 1054. Tungod sa mga pagdili, ang padawat sa klarong Orthodox, giingon nimo ba, ang klarong giingon nimo nga Roman Catholic tanawan na nagasapaw-sapaw na. Ang klarong giingon nimo, ang klarong giingon nimo, Roman Catholic Church gikan sa Orthodox. Karon asa ang imong standard references nga nag-ingon nga the Roman Catholic Church is came from Orthodox. Ay pagawas na. Mao bitaw na hinungdan nga 1870 panamug na ang pangalang One Holy Catholic Apostolic Church. Bro, ngalan ra na. Ngalan ra na. Dili buti pasabot nga gihinganlan ni Roy Lopez de Villalobos og Pilipinas sa uwahing panahon. Mao pay pagbutos Pilipinas. Ngalan ra na. Ang ay abot naman kag pangalan nga naaraman ta sa giingon. Asa ang statement ana karon? Bet tagay ko kay akong i-record dire. Asa nga statement sa standard reference secular ha? Po pero muso ko di kahatag opinion. Nang hagit nagdebate. Hilaw kay kinatawhan. Oh, insa daghan kayo. Hantod karon bisag periodo pa kahatag unsay ngalan? Be atong tagkuan ni. Singalan. Be, sama. Na ako'y American Encyclopedia, Americana Encyclopedia. American Encyclopedia. Duha na ka kuan ako Americana Encyclopedia. Og Masama duha ka Americana. okay, arita sa American Encyclopedia. Arita sa American Encyclopedia. Unsay page og unsay volume nga nag-ingon nga Roman Catholic Church is came from Orthodox Church. Sige. Di lang na ko'y saba. Baka kung dako nasampa ng pamaka kalooy Agoy. So sa gibati lang. ito ison kamatuoran maning ato igo lang kang nagisgot din og American Encyclopedia wala tay problema kay kining American Encyclopedia tinuod yun ning naa nga libro
Dagan wala lang sige ko pa. kapalit niya pero naka-research jud ko og pipila ka mga statement gikan sa Americana Encyclopedia. Existing nga Oh. libro. Karon, unsa nga American volume Encyclopedia of Religion. No, American Encyclopedia of Religion Volume 4 kana. Sige. Pero di na ko ikuan unsay page. Sige. Unsa nga page? Di mo basa kay mahadlok. Di mo basa. Agoy! Pakakon kayo. Salamat kayo. Sokol dagan. Kay maghuwat ra jud ko og Ato ana, sibat ng yawa. Agoy! Bye-bye. Sabi daw ko niyang mauwa tas siya ang Americana Encyclopedia of Religion na ba day?